Karon nga mga guys, di kami karon sa kuan sa Balian Dako River. Mas nindot di kaliguan sa matag karon ang saparong gipanglumot. Tanaw nimo murag batik kag tanawon, pero imo arion diri pagkanindot kaayo mga guys. Kung gusto ka maligo diri mga guys, o nay ang bakanan. Oh. Tanawa na ninyo mga guys. Balian Dako River. Sa matag karon daghan pa siya glumot kitungod sa init karon. Kusog karong init muni nga wala gid taon uwan, wa gid mabanlas sa uwan ang lumot. Bisag kani karon maligo ka mo diri. Ari ka mo mga guys, kaligo ka mo nga guys. Nindot ka ni diri guys. Balian Dako River. Nalawom ka ni dapita.